Good morning, Siargao! Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga. Ilabi na sa atong mga suking tiga view karon sa atong programa Siargao TV News. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Mga Siargao, good morning Siargao, good morning Kuya G. Giga na kan Charles Ken Mantilla. Good morning mga ka-Siargao. Kamusta? Unang adlaw karon sa February 1 na mga ka-Siargao 2021. Kamusta ang inyong bulan sa Enero o January? Kamusta ang niagi na mga bulan mga ka-Siargao? Kung tana nagmalipayon nagmalampuson kitang tanan mga ka-Siargao. Aniya na sabta sa laing edisyon sa atong programa, Siargao TV News, para napaghatod ka ninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran. Dini na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa Tibok Nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao o sa Tibok Kalibutan. Good morning po kaninyong tanan. Good morning usab sa mga kalungsuran nga sakop ning atong isla sa Siargao. Ang Dapa, San Isidro del Carmen, San Benito, Pilar, Burgos, General Luna, Socorro o Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga mga ka-Siargao. Happy viewing po. Magandang umaga. Good morning sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Good morning po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur og Dinagat Islands o guban pang mga probinsya nga maabot ning atong live stream karon, Siargao TV News mga ka-Siargao. Good morning po, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning Siargao, good morning Kuya G. Gikan na kang Aimee Lubapis. Salamat Ma'am Aimee, good morning po kanimo din ha. Good morning gikan na kang Apple Jean Paterno. Salamat po, good morning, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan mga ka-Siargao. Di na ta maglangan atong pag-asayron karon mga ka-Siargao ang kahimtang sa atong panahon nganong adunay mga pag-ulan ug adunay grabe gayod katignaw karong buntaga. Ang detalye gikan mismo kay Chris Perez sa DOST Pag-asa. So umiral pa rin ang amihan or northeast monsoon dito sa buong bansa, hindi lamang po sa buong Luzon at Visayas, no, umabot na po sa Mindanao itong epekto ng hanging amihan or northeast monsoon. Kaya ramdam po natin talaga yung mas mababang daytime temperature at mas malamig na early morning temperatures. Kaya sa mga kababayan po natin, as much as possible, enjoy man natin yung kalamigan po ng gabi. Yung mga senior citizen po natin ay magsuot po ng proper clothing para po sa panahon ng taglamig, no? Sweatshirts or jacket para hindi naman po sila ginawin sa kanilang pagtulog. At dahil sa umiral na amihan, asahan pa rin po ng mga kababayan natin sa silangang bahagi ng ating bansa mula sa Cagayan Valley, sa Cordillera Administrative Region, sa lalawigan ng Aurora at ng Quezon, sa Bicol Region, sa Eastern Visayas, sa Caraga at Davao Region na maulap po at may mga mahina hanggang sa katamtamang pag-ulan. Sa natitirang bahagi naman ng bansa, generally maayos naman ang panahon maliban na lang sa ilang pulupulong mahinang pag-ulan. Sa Visayas at Mindanao naman, itong silangang bahagi po ng Kabisayan at Mindanao, particular na sa Eastern Visayas at sa Caraga, maulap pa rin na may mga mahina hanggang sa tamtamang pag-ulan na dala ng amihan. Sa natitirang bahagi po ng Kabisayan at ng Mindanao, mainit, medyo malinsangan, may kababaan pa rin ng daytime temperature dahil sa amihan, may tsansa rin ng ilang pulupulong mahinang pag-ulan. Posibleng umabot na around 29 degrees Celsius lamang ang maximum daytime temperature sa Iloilo, Cebu City at sa Tacloban. Mao kana mga ka-Siargao ang latest updates nato karon mga ka-Siargao sa kahimtang sa panahon. Doon na gayoy ninaog na mga ka-Siargao ang gitanaw karon o gi-monitor nato nga frontal system mga ka-Siargao dinhi na sa isla sa Visayas o sa isla sa Mindanao mga ka-Siargao. Maong makasinati kina o matignaw nga pag-ulan mga ka-Siargao. Atong pagatawagan karon ang atong ka-Siargao ang atong PNP correspondent nga si Mark James Lisondra, si ka-Siargao Mark James Lisondra, mahitugon na sa iyang police report karon mga ka-Siargao. Kalabutan na sa mga panghitabo sa nagkadaiyang munisipalidad ug nagkadaiyang
mga lugar din na sa probinsya Surigao del Norte. Atong ginatawagan, may tungod na sa iyang report. Wala pa nito baga, mga kasyargaw, may tungod na sa atong police report. Atong balikan nga taod-taod si kasyargaw Mark James Lisondra sa iyang report unya, mga kasyargaw. Apan, magpadayong kita karon sa atong mga balita, mga kasyargaw. Ang pinakaunang bahin sa mga balita karon dinhi na sa itong programa Siargao TV News. Tulo ka COVID-19 case na itala sa Santa Monica, duha na ka-recover, usa ang patay. May pahibalo karon ang munisipalidad sa Santa Monica nga adunay tulo ka bagong kaso sa COVID-19. Ang maong munisipalidad ni atong Sabado nga puro mga lalaki. Sumala pa sa report nga mga kasyargaw sa Rural Health Unit sa Santa Monica nga naka-recover na og nakahuman na sa 14-day quarantine ang duha sa maong bagong COVID-19 patient. Samtang ang usa niini nga usa ka senior citizen namatay tungod na sa komplikasyon. Nasa Iran nga daan na nga adunay diabetes mellitus o hypertension ang maong senior citizen. Condolence po to the bereaved family. Maong padayon ang RHU Santa Monica sa pagpahinumdom nga sundon gayod ang gipatuman nga health protocols sama sa social distancing, wearing of face mask, hand washing o pag-atiman sa personal hygiene sa nagkadaiyang katawhan sa Santa Monica o mga sapaw nun, mga kasyargaw. Mao na latest updates nato, mga kasyargaw, sa maong report karon sa Santa Monica, mga kasyargaw. Atong i-greet ang atong mga viewers karon. Good morning, gikan na kang tinta ng atheista. Good morning, Kuya G. Salamat, magandang umaga po. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Chriselle Bonono Figuron. Salamat po, magandang umaga. Maradyo na buntag San Benito Anon. Gikan na kang Blessy Jean. Blessy Ann Roculas. Good morning, maradyo na buntag San Benito Anon. Good morning po, Kuya G. Stay safe po always from Maribohok, San Benito, Surigao del Norte. Gikan na kang Ma'am Bernabe Ares. Good morning kanimo din na, Ma'am Bernabe. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Pa-shoutout ako sa mga kasamahan ko dito na sa Papua New Guinea. Si Engineer Rene Tangpuz at Ray Dimaano at sa aming driver nga si Michael Toliman watching from Papua New Guinea. Gikan na kan Sir Rudy Longos, Plando na Borja. Salamat, Sir Rudy. Good morning kanimo din ha. Keep safe, Kuya G. Og maradyo na buntag sa mga taga San Benito Anon og Longos family. Gikan na kan Bersanid Lynn Bonares. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Good morning, Siargao. Kumusta, Kuya Jean? Na mabuhay ka. Shoutout sa Barangay Buhing Kalipay. Ayaw kalimot mga barangay official. Session nato karon. Unang adlaw sa bulan sa Pebrero. Bisan maulan from Kagawad Walter. Salamat, Kuya Jean. Di ka na kang Sir Ibrahim Del Yupa. Salamat, Sir Ibrahim. Good morning po. Magandang umaga. Hello, good morning sa lahat. Lalo na sa iyo, Kuya Jean. Pabati sa mga taga Surigao. Sa Ibiota family, Minil family. Di ka na ka, Ma'am Sheila May Gumaod, Sir na. Salamat po. Good morning, magandang umaga. Good morning, Kuya G. Watching here in Kuwait. Pabati ako birthday sa ako cousin na mayor sa lungsod sa San Isidro nga si Mayor Lamberto Espadero Domingos Jr. Gikan na kang Manilin Dolor Zaragoza. Happy birthday, Mayor Lamberto Domingos Jr. Salamat po. Good morning, magandang umaga. Good morning all. Gikan na kang Che Gabutero. Salamat, Che. Magandang umaga kanimo din ha. Happy viewing. Kuya G, maradyo na buntag Siargao. Pa-shoutout ako sa nanay ko din na sa San Benito na si Nanay Elia Salongos, Plando Borja. Love you, Nay. Gikan na kang Sir Rudy Longos, Plando Borja Jr. Salamat po. Magandang umaga. Samtang mga kasyargao sa laing bahin sa mga balita nato karon, Pilar og General Luna, Makasinati og brownout.
Adunay pahibalo karon ang Siargao Island Electric Cooperative kon Siarelco ngadto na sa miyembro konsumante niini nga adunay gikatakda nga pagkapalong sa sugang dagitab karong Pebrero 2, 2021 alas 8 sa buntag hangtod na sa alas 12 sa udto dito na sa parte sa Barangay Mabini og Maasin Pilar samtang pagka February 3, 2021, alas 8 hangtod gihapon sa alas 12 sa hapon, alas 5 sa hapon, makasinati sa maong brownout ang Barangay Magsaysay General Luna pagka February 4, 2021 ang parte sa Barangay Corazon, General Luna o Barangay Mabuhay o Katipunan, Pilar ang makasinati sa maong brownout alas 8 hangtod na sa alas 12 sa udto lamang. Kini nga pagkapalong sa sugang dagitab tungod na sa pole relocation o pagbalhin sa mga poste mga kasyargaw nga gipatigayon tungod na sa gipatigayon nga road widening sa DPWH mga kasyargaw. 8 a.m. to 12 mga kasyargaw ang February 2 o February 4 dito na sa maong mga lugar. Maradyo na buntag Kuya G, pa-shoutout ko from General Santos City, gikan na kang Edu Kinjo. Salamat po, good morning, magandang umaga. Atong balikon pagtawag mga kasyargaw ang atong police correspondent nga si Kasyargao Mark James Lisondra kung unsa namang galing ang mga latest updates sa atong mga kapulisan o ang report gikan na sa mga kapulisan nato mga kasyargao. Di pa nato makontak mga kasyargao. Unya na lang taod-taod ang maong pagpahigayon sa report ni Kasyargao Mark James Lisondra. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargao, simultaneous tree planting activity gipahigayon sa mga kapulisan. Amid sa COVID-19 pandemic, ang mga kapulisan nato sa probinsya Surigao del Norte sa pagpangulo mismo ni Provincial Director Police Colonel Noel Espinoza mga kasyargao, may pahigayon og tree planting activity mga kasyargao uban sa mga kapulisan ilalom sa kadumalahan ni ini. Di pahigayon kini dito na sa Barangay Punta Bilar, Surigao City, Surigao City uban ni Police Lieutenant Colonel Jumida Escuadra og Police Major Tisel Mulita. Lakip ang Barangay Captain sa Punta Bilar nga si Barangay Captain mga kasyargao o Barangay og ni DNR Representative Manuel Puno og nakatanom kini og 100 ka seedlings, 50 ka nara og 50 ka mangyums. Samtang mga kasyargao, ang atong kapulisan sa Dapa may pahigayon usab sa maong aktibidad ni adtong Sabado alas 6 sa buntag dito na sa Kanuyan, Barangay Poblasyon 1 uban sa Barangay 1 Poblasyon officials og staff. Samtang ang Socorro Municipal Police Station usab may pahigayon sa maong tree planting activity aron na sa pagkonserbar sa atong kinaiyahan. Kini nga aktibidad sa atong mga kapulisan ingon nga inisyatibo sa mga tinugyanan sa balaod nga makamitigate kini sa climate change effect sa atong kalibutan mga kasyargao. Mako ng latest updates karon sa atong mga kapulisan sa probinsya Surigao del Norte. Good morning, magandang umaga. Good morning, magandang umaga kang Bernabe Aras. Good morning po Kuya G. Ask lang unta kung naa na ba'y biyahe sa Del Carmen, mga lancha o unsay requirements if mo sakay kita. Yes po, nakabalik na ang mga biyahe gikan sa Surigao paingon sa nagkadaiyang
port sa Siargao o Siargao paingon na sa Surigao del Norte o sa Surigao City. Nakabalik na po. Ang kinahanglan lamang ninyo karon mga ka-Siargao, istriktong gi-implementar nila karon ang negative result sa antigen mga ka-Siargao. Mao kana ang ilang implement karon ang negative antigen result, e-health pass, valid ID kung naay travel pass, pagdala ng travel pass o mga requirements sa mga nagkadaiyang munisipalidad. Kay nahibalo naman kita nga ang nagkadaiyang munisipalidad din hina sa isla sa Siargao adunay mga nagkadaiya usab na requirements sa ilang mga executive orders. Maura ang mga kinahanglan: negative antigen result, e-health pass, travel pass kung naa man galing, valid ID, syempre wearing of face mask, face shield o guban pang requirements sa inyong mga munisipalidad. Mao na ang latest updates gikan na sa atong probinsya. Salamat sa pangutana kang Ma'am Bernabe Ares. Salamat po. Good morning, Sir Bernabe o Ma'am Bernabe Ares. Salamat po. Good morning. Good morning, Kuya G. Greet me diri sa Naminaw, sa Timamana at J. Garrido Agrivet Supply. Salamat, Neil. Good morning kanimo din na. Magandang umaga sa iyo, Neil Baclayo. Good morning, Kuya G. Pabati sa Alcala family. Labi na sa ako, Papa Crescente Alcala. O sa ako, Mama Evelinda Alcala, watching here from New Zealand. Keep safe kamo tanan. Salamat po. Good morning. Good morning kanimo, Jack Abarico. Good morning. Magandang umaga. Shout out kanimo din ha. Happy viewing. Wala di kay stream karon o wala kay broadcast karon. Salamat, Jack Abarico. Good morning. Magandang umaga. Good morning kananay Yayang Ibalya. Gikan na kang Sir Lucas Ibalya. Salamat. Good morning, Kuya G. Ingat pala. Labi na sa akong mga kamag-anak diyan sa Salvacion o sa Don Paulino o Union. Salamat, Kuya G. Gikan na ka Sir Ruby Borham Magirang. Salamat po. Good morning. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga ka-Siargao, Taganaan Municipal Police Station mipahigayon sa Care Infodemic Drive sa tanang kabaranggayan. Ang kapulisan sa Taganaan, mga ka-Siargao, mipahigayon sa Coronavirus Awareness Response and Empowerment Infodemic Drive nga mahitungod na sa COVID-19 mga ka-Siargao sa tanang kabaranggayan sa munisipalidad sa Taganaan sa pagpangulo ni Police Staff Sergeant Haji Salubre, Police Chief Master Sergeant Elmer S. Beberino, Police Staff Sergeant City Pasilan o non-uniform personnel Chofilo Kalimbo. Kiniusab nga aktibidad mga ka-Siargao sa kapulisan nato aron na matabangan ang komunidad nga makasabot kung unsa bagayod ang COVID-19 pandemic ug ang sitwasyon nato karon mga ka-Siargao. Mao kana mga ka-Siargao ang latest update sa Taganaan karon. Ang maong pagpahigayon gihimo sa tanang municipal police station, city stations dinhi na sa Surigao del Norte mga ka-Siargao. Adunay mga pagpahibalo nila gikan na sa atong mga kapulisan. Pagpahibalo kung unsa na gayud ang sitwasyon ug unsa gayud ang COVID-19 mga ka-Siargao. Good morning. Uman Kuya G, may panguon kon gikan sa Siargao. Ang pangwaon gikan na kang Ma'am Pearl Ras. Ang pangwaon po ang negative antigen result. Nanginahanglan na gayud sila ng antigen result. Base na sa gipangutana nato, nangutana man ko gikan na mismo sa Philippine Coast Guard mga ka-Siargao. Sumala pa nila nga kinahanglan lamang gayud nila og negative antigen result, ang e-health pass, ang travel pass kung naa man galing, valid ID, face shield, face mask, o uban pang requirements sa inyong nagkadaiyang munisipalidad mga ka-Siargao. Mao kana ang latest na mga updates may tungod na kung mobiyahe kamo sa Siargao mga ka-Siargao. Good morning Kuya G, pa-shoutout from General Luna, gikan na kang Camille-Ann. Salamat Ma'am Camille, good morning kanimo din na. Happy viewing po. Salamat. Samtang mga ka-Siargao, kini ang latest updates nato sa atong probinsya karon. DOH Caraga gikasabutang magpahigayon og COVID-19 specimen analysis sa Siargao. Gikumpirma karon mismo ni Surigao del Norte Provincial Governor
Francisco Matugas nga aduna nay ilang gikasabutan ni Department of Health Regional Director Jose Llacuna Jr. nga kini magpahigayon og random specimen analysis sa atong isla sa Siargao aron pagsusi kung aduna ba'y bag-ong variant sa COVID-19 nga nakasulod sa atong isla. Atol kini sa gika-report karon sa maong gobernador nga paspas ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Siargao. Ang specimen mga ka-Siargao kini pagahimuon sa random na paagi og ipadala dito na sa Manila para na sa test ni ini. Ang atong paminawon mga ka-Siargao, ang atong gobernador sa iyang pamahayag may tungod na sa maong gika-report niya. Ako taghang gani ang ato regional director si Director Llacuna sa Department of Health nagkasabot kami na mag-conduct sila ng analysis, manguha sila ng specimen, random specimen para ipadaya sa Manila para ato pa examine kung saan ubay bago na variant kay sa tanaw ko ra bagan kusog makarado ang isa transmission in spite na grabe na ang monitoring nato diri sa Siargao. Amo gani daon ang mga LGUs ato mga mayores sa Siargao daw may ilang mga executive orders and ila instruction is to strictly implement implementar gado ila mga health protocols kay sa ako tagsulti kaina 50 city na ka active cases kuman sa Siargao as of today. Mahinumduman mga ka-Siargao nga bago pa lamang nahuman ang 5-day lockdown sa munisipalidad sa Dapa ni atong niaging simana nga ang tumong aron mapugnan ang pagpasaka o pagsaka sa maong pandemya. Gikabutyag usab nga top notcher karon sa COVID-19 case ang Dapa mga ka-Siargao nga adunay 18 o adunay nadugang pa nga confirmed case. Gisundan sa Socorro nga adunay 8, Burgos nga adunay 7, Pilar nga 6, General Luna 5, San Benito 4, Del Carmen 4, San Isidro 3, Santa Monica 3, nga sa kinatibukan anaa na sa 57 kabuok mga ka-Siargao ang active cases. Sumala pa sa maong gobernador mga ka-Siargao nga ang tanang munisipalidad na karon dinhi na sa atong isla sa Siargao adunay mga COVID-19 positive case mga ka-Siargao. Samtang sa mainland Surigao, ang Surigao City adunay 18, upat sa Alegria, 2 sa Claver, 2 sa Tubod, usa sa Bakwag, Placer og Mainit. Walay na itala nga active case karon sa Malimuno, San Francisco, Taganaan, Higakit og Sison. Sa pagkakaroon 75 na ang total COVID-19 active case sa atong probinsya, Surigao del Norte. Maong mipahayag karon ang maong gobernador mga ka-Siargao nga aduna sila gikasabutan karon ni DOH Regional Director o DOH 13 Regional Director Jose Llacuna Jr. nga magpahigayon sila og random specimen analysis mga ka-Siargao dinhi na sa atong isla sa Siargao aron na masayran kung basin o posible nga adunay new variant nga nakasulod sa COVID-19 sa isla tungod na bisan pa grabe ang ilang paghugot sa monitoring sa COVID-19 apan paspas gihapon ang pagsaka sa maong COVID-19 mga ka-Siargao. Maong ang desisyon na ana mga ka-Siargao pagpahigayon og random analysis o random specimen analysis nga ipadala dito na sa Manila para na mahibaw-an kung unsa bagayod ang nahitabo karon sa isla sa Siargao. Apan hulaton nato kung mga ka-Siargao kung kano sa agayod mapahigayon ang maong random analysis specimen mga ka-Siargao. Mao na latest update sa probinsya Surigao del Norte og dinhi na sa isla sa Siargao mga ka-Siargao. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning Kuya G, pa shoutout po sa ako asawa
nasa hora na nagdegamo. Salamat ang nagdigamo. Salamat sa lami na sudan. Gikan na kang Noel Nugalo. Salamat Noel, good morning, magandang umaga. Sa ako asawa na sa Jura, nagdigamo di ay. Gikan na kang Noel Nugalo. Salamat Noel, o sa imong asawa din na. Salamat. Baka naman. Good morning Kuya G, God bless. Gikan na kang Manita sa Abedra. Salamat po, good morning Sir G. Randy Archaga Santisas. Gikan na, watching from Manila. Salamat Sir Randy, good morning. Good morning Kuya G, pa-shoutout ko palihog sa akong family, sa Nugalos family, Dagasdas family, Cavite family, og sa akong family sa Butuan City. Cantillo Albino Nugalo, og sa iya pamilya. Salamat kaayo Kuya G, God bless. Gikan na kang Nugalo. Salamat po, good morning, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw, atong pagkasayron karon ang kaimtang sa COVID-19 sa Caraga Region, pinaagi na sa DOH CHD Caraga. As of January 30, 2021, we have 51 new confirmed positive COVID-19 cases. For area of distribution, 4 cases from Agusan del Norte, from municipalities of Carmen, 2, and 1 case each from Nasipit and Tubay. 3 cases from Cabadbaran City, from Barangays Kauswagan, 2, Poblacion 9, 1, 5 cases from Surigao del Norte, from municipalities of Dapa, 3, Del Carmen, 1, Pilar, 1. 4 cases from Surigao City, with 1 case each from Barangays Bonifacio, Ipil, Tugbongon, and Washington. 4 cases from Surigao del Sur, with 1 case each from municipalities of Lanuza, Lingig, San Agustin, and Tagbina. 1 case each from Tabon, Bislig City. 2 cases from Tandag City, with 1 case each from Barangays Mabua and Tilahe. 28 cases from Butuan City, from Barangays Libertad, 6, Lumbocan, 6, Villacananga, 4, Banza, 3, Bobon, 2, Tandang Sora, 2, and 1 case each from Barangays Agusan Pequeño, Baan Riverside, Babag, Diego Silang, San Ignacio. For classification of cases, we have recorded 43 local transmission cases, 3 cases with no travel history to an area with local transmission, 3 cases with travel history to an area with local transmission, and 2 LSIs. For status of condition, 43 cases are symptomatic, 7 have mild, and 1 severe. For status of management, 51 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of January 30, 2021, we have recorded 1 COVID-19 related death. This case is a 65-year-old male from Prosperidad, Agusan del Sur, with no known comorbidity, onset of cough, shortness of breath, and diarrhea. On January 17, 2021, referred to a health facility but died on January 19, 2021. As of January 30, 2021, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 6,218 confirmed cases, 875 active cases, 5,078 recoveries, and 265 deaths. Mao na mga kasyargaw ang latest updates nato sa kahimtang sa COVID-19 sa tibuok Caraga Region, mga kasyargaw. Adunay mga nadugang nasab ng mga COVID-19 positive, mga kasyargaw. Ingat po kitang tanan, mga kasyargaw. Good morning, Kuya G. May requirements ba mo anha sa dapa from Surigao City? God bless you always. Gikan na kang Antoinette Roma Paler. Yes po, naa po. Kinahanglan ng negative antigen result. Mangita sila karon ilabi na sa PPA, mga kasyargaw. O mga e-health pass, valid ID, kung travel pass, kung naay travel pass, pagdala lamang. Face mask, face shield, o guban pa. O ang kinahanglan nga requirements sa mga munisipalidad. Kung asa manggaling kamo, muadto, mga kasyargaw, muanhi sa mga munisipalidad sa Siargao. Baka na ang requirements karon. Good morning Kuya G, good morning pod kang Sir Lucas Ibalya. Gikan na kang Almar Alferez Harligo. Salamat Almar, good morning, magandang umaga kanimo din ha. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon sa atong balita sa rehiyon sa Caraga, special concern lockdown gipatuman sa Cabadbaran City. Gisugdan na ang upat ka adlaw, mga kasyargaw, nga special concern lockdown sa Cabadbaran City sa lalawigan sa Agusan del Norte nga mulungtad hangtod na sa Pebrero 3 sa alas 5 sa hapon. Nagsugod kini ni atong Sabado pa, mga kasyargaw. Kung diin
15 ka mga barangay ang nalambigit ni ini. Sumala pa ni Police Major Renel Serrano, mga kasyargaw, Station Commander sa Cabanbaran City Police Station, 8 ka mga checkpoints ang ilang gibugna, kauban ang ilang counterpart sa 65th o 29th Infantry Battalion, Philippine Army, aron alang masigurong walay makasulod nga mga dili taga Kabadbaran, ilabi na karong pista sa ilang patron nga si Nuestra Señora de Candelaria sa Pebrero 2. Gipadayag ni Major Serrano nga kaabag nila ang mga personahe sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, Bureau of Fire Protection o mga volunteers nga maoy maghatod sa mga tao o muagi lang sa ilang syudad padulong ngadto na sa border. Dugang pa ni Serrano, makasulod gawas gyapon sa maong mga adlaw ang mga taga Kabadbaran nga nagtrabaho gawas sa syudad og kadtong dili taga ila nga dunay trabaho o kaha negosyo sa ilang syudad. Gipahibalo usab sa opisyal ang mga residente sa kasikbit nga mga lungsod nga dili asa kamo mukadto sa merkado publiko sa Kabadbaran tungod kay dili gayud kamo pasudlon karon sa maong syudad, mga kasyargaw. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout ko sa akong asawa na si Elsa Dolgime sa Kangkohoy del Carmen. Salamat po, magandang umaga. Good morning po kaninyong tanan. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout po sa akong Nugalo og Sinday family og ang tanang lumulupyos dire sa Union. Maayong buntag kaninyong tanan. Gikan na kan Noel Nugalo. Salamat, good morning, magandang umaga kanimo din na Sir Noel Nugalo. Salamat po, good morning, magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, mga kasyargaw, PNP Caraga aduna nay 129 COVID-19 recoveries. Sa pagkakaroon, mga kasyargaw, ang PNP Caraga o ang Police Regional Office 13 nakatala na og 129 ka recovery sa hanay niini nga natakdan sa COVID-19. Samtang aduna pay 9 ka active case nga anaa ang duha ka ospital o ana ang duha sa ospital, samtang ang 7 anaa sa quarantine facility. Maong ang kinatibuk ang total number of cases sa PRO 13 o Police Regional Office 13 anaa sa 138 kabuok. Wala pay naitalang namatay, mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Salamat, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning po. Samtang, mga kasyargaw, sa laing bahin sa mga balita karon, open dump site ipapasara karon sa DENR. Gisugo karon ni DNR o Department of Environment and Natural Resources Secretary Roy Simato ang pagpasara sa tanang mga open dump site hangtod na sa March. Sa pagkakaroon gika-report ni DENR Undersecretary Benny Antiporda nga as of January 26, mga kasyargaw, 195 na lamang ang operational dump site kung itanli sa ihap nga 233 niini. Ang pamahayag gikan mismo ni Undersecretary Benny Antiporda. Well, as of the moment, we only have about 195 and still going down yung numbers, no? Nag-umpisa po tayo last Monday, 233 po yan. As of Tuesday, 195 na lang po. Looking forward, yung order po ng ating butihing kalihim Roy A. Simato na before matapos ang March, kailangan po lahat ng open dumps sarado na. And nothing to worry about naman po ang ating mga local government units. Nakahanda naman po sumuporta ang inyong DENR national government, wherein we will be there beside you in implementing the safe closure and rehab, and at the same time giving you the guidelines on how to come up with an RCA, the residual containment area, and if needed, we will bridge the PPP system in your municipality or city para ho yung private sector maging efficient naman pagpasok dyan sa inyo, tumulong sa inyo. Kayo naman maging efficiente rin sa inyo kung ano yung pinag-uusapan.
Mao na mga kasyargaw, ang latest updates dito na sa kauluhan ilabi na sa pagpasara sa mga open dam sites mga kasyargaw o kanang mga dam site nga open lamang o mga gilabayan lamang sa dili tarong na pagkaplastar mga kasyargaw. Salamat po, good morning. Good morning Kuya G, gikan na kang Melvin Bertu. Salamat kanimo din na. Salamat sa imong pag-greet din na. Shoutout kanimo. Good morning Kuya G, og sa ako pinayangga na asawa nga si Glenn Nogaliza Lisondra. Stay safe gikan na ka Sir Felix Tecmon Lisondra. Salamat po, good morning, magandang umaga kaninyong tanan. Mga kasyargaw, happy viewing po sa inyong tanan. Salamat mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita, COVID-19 vaccination program sa 73 kanasod, may arangkada na. May arangkada na sa 73 kanasod ang vaccination program batok na sa COVID-19 kapin 86.5 million na sa COVID-19 vaccine ang natupok, lakip ang 27 million sa Amerika o 22.7 million sa China. Base na sa AFP con Agence France Press, lakip sa mga nagsugod na sa pagbakuna ang Amerika, Israel, Russia, China o United Kingdom mga kasyargaw. Ang Pilipinas mga kasyargaw, posibleng madayon na ang pagbakuna first quarter din na sa atong nasod mga kasyargaw. Karong February adunay umaabot nga mga bakuna para na sa atong mga health workers ug ang opisyal nga pagbakuna sa katawhan posible nga Marso or Abril na mga kasyargaw. Mga latest updates karon mga kasyargaw dito na sa Gawasan Nasod. Good morning Kuya G, good morning Tawin-Tawin. Pag-greet ko sa ako yanan kan Nanay Cecilia sa Avedra. Happy birthday sa imo. Tana hatagan pa kaunan maradyaw na panlawas. Always good health and keep safe. Love you. Gikan na kang Adeline Tuzo sa Avedra. Salamat Ma'am Tuzo. Good morning, magandang umaga. Ma'am Adeline, good morning kanimo din ha. Good morning Kuya G. Shout out sa Scouts of Family. Diha na sa Cancohoy del Carmen. Keep safe mo diha. Og shout out diri Kuya G sa among accommodation sa Paco, labi na sa ako new friends diri nga si Maribel og Irene from Genevieve Escauso. Thank you Kuya G, gikan na ka nga Ma'am Genevieve. Salamat po, good morning, magandang umaga. Happy morning po ilabi na sa mga taga Paco. Good morning kaninyo din na. Pa-shoutout ako Kuya G sa Pitas family na sa Osmeña, Siargao Island. Salamat Kuya G, gikan na ka nga Sir Melvin Bertu. Salamat Sir Melvin. Good morning kanimo din na. Happy viewing po. Salamat sa pagtutok din na sa tong programa Siargao TV News. Salamat po, shoutout po kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, ang latest updates nato sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Ang Department of Health mga kasyargaw nakatala na og dugang 2,103 ka additional cases sa COVID-19 as of 4 p.m. January 31, 2021. Maong ang kinatibuk ang ihap sa atong nasod Pilipinas karon anaala sa 525,618 ug ang active cases karon 27,318 mga kasyargaw. Ang mga naka-recoveries adunay 11,653 nga nadugang kagahapong adlaw. Sumala pa ang 80 usab ang nadugang sa mga nangamatay. Maong ang kinatibuk ang naka-recover na sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas 487,551 na og ang mga nangamatay mga kasyargaw 10,749. Ako na latest updates karon mga kasyargaw sa kahimtang sa COVID-19 sa atong nasod Pilipinas. Good morning Kuya G from JB Bake Shop Dapa. Gikan na kang Renilyn Tormento. Mga taga JB Bake Shop, good morning ka ninyong tanan. Mga syargaw nun, kung gusto ninyong ng lami na lami na pan, ato lamang ninyo ang JB Bake Shop. Salamat, lami ang ila pan din ha. Nakapalit ko din ha mga kasyargaw. Ito ni Agin Adlaw.
Good morning, Kuya G. Pag-greet naman po sa mother ko ng happy birthday, Nympha Gloria. Salamat po, gikan na kan Jessie Gloria Consigo. Salamat po, good morning, magandang umaga. Samtang mga kasyargaw, atong pag-asayron karon ang horoscope karong unang adlaw ng Pebrero. Ang nag-atang sa mga nagadaiyang horoscope sa Pebrero karon, mga kasyargaw. Unsa ka ang inyong mga horoscope karon nga February 1, unang adlaw sa Love Month, mga kasyargaw. Sa Aries karon, mga kasyargaw, testing time karon sa imong personal relationship. Kinahanglan at tubangon nimo ang tanang responsibilities. Always be positive sa imong panghunahuna o imong thinking karon, mga kasyargaw. Samtang sa Taurus, maghimo ka og thoughtful action sa imong love karon. Mag-prefer ka sa iya og breakfast in bed aron malipay siya. Samtang mga kasyargaw sa Gemini, maayo more ang imong listening sa mga kauban. Ang imong mga suggestion dawaton nila og muhatag ka sa ila og sincere nga attention karon. Samtang sa Cancer, ang imong source sa bahandi ang top priority karon. Magtuon og wise investing og sound financial planning, mga kasyargaw. Samtang sa Leo, challenge sa imo ang daghang emotional issues karon. Kinahanglan ang orasyon meditation aron dunay harmony sa imong inner self, mga kasyargaw. Samtang sa Virgo, maglibog ka tungod na sa delay nga nahitabo sa imo karon. Kinahanglan double check ang mga appointments karon, mga kasyargaw. Samtang sa Libra, dili pa favorable ang bag-ong relationship nimo karon. Ang imong lain nga religious views ang dakong ma-issue nimo karon. Mas lasting ang friendship nga karon, mga kasyargaw. Samtang sa Scorpio, mag-orasyon, meditation, o mag-visualize ka sa imong true place aron doon na kay change of workplace karon, mga kasyargaw. Samtang sa Sagittarius, doon na kay love at first sight experience. Mahimo nimo ang spur of the moment pressure plan karon, mga kasyargaw. Samtang sa Capricorn, naghimo ka og something ridiculous aron ma-energize ang mga kauban nimo karon. Ang imong sense of humor mahatag og bag-ong career opportunity nimo, mga kasyargaw. Sa Aquarius, ang spiritual dimension sa imong love life ang muhatag og trust and sincerity sa imong romance karon, mga kasyargaw. Samtang sa ulahi, ang Pisces, ayaw pag-waste og time sa imong mga thought of revenge. Sayang ang imong effort, mga kasyargaw. Dili magpadala sa progress o ang stress kanimo, mga kasyargaw. Ako na ang atong mga horoscope karong buntaga, mga kasyargaw. Kana giya lamang para na sa pagkabot nato sa atong success karon, mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Mariel Kaumpay Escalera. Good morning po, magandang umaga. Happy viewing po. Salamat kaninyong tanan, mga kasyargaw. Ilabi na sa atong mga commenters, mga reactors, mga viewers. Salamat po kaninyong tanan. Ilabi na sa inyong pagsuporta din na sa atong programa. Salamat po. Good morning kaninyong tanan, mga kasyargaw. Hi sa JB Bake Shop o sa mga gwapa nga tindera. Labi na sa tag-iya nga super buutan si Jonadel Aton from Genevieve Escauso. O kuya, pa-special greet sa ako manghod nga si Donna Jean Dorcon Escauso. Advance happy birthday ni Ugma, Kuya G. Salamat, Kuya G. Gikan na kang Jebenith Escauso. Happy birthday kang Donna Jean Dorcon Escauso. Advance happy birthday. Ugma, greet lamang kamo o comment kamo, ugma, mga kasyargaw. Atong i-greet gyapon ang imong birthday. Salamat po, good morning. Morning, Kuya G. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Ma'am Maria Espeso. Salamat po, good morning. Shout out po kaninyong tanan, mga kasyargaw. Salamat sa suporta karon.
Dinhin na lamang kukutob mga kasyargaw. Hangtod sa sunod nato nga panag-uban, dinhin na sa itong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhin na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao o sa tibuok kalibutan. Kini ang nagalagad sa live stream karon. Kuya G, moingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod. Aron dili kita mahisuk kamot. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Happy Monday po kaninyong tanan. Happy God bless po. Salamat, magandang umaga.